Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa spotlight karong buntaga atong tan-awon kining talagsaon nga koleksyon sa usa ka Sugbuanon nga fashion designer haom karong panahona niining nagpadayon ang rollout nato sa pagpamakuna batok sa COVID-19 vaccine ready collection kuno ni mga kapuso atong tan-awon karong buntaga makauban nato ang fashion designer nga si Aya Coca. Maayong buntag sir, good morning. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ka karong buntaga? Maayong buntag Sir Nico, o maayong buntag sa tanang nananaw nato karon. I'm doing well. Hope you are too. We're glad to have you this morning, Sir Aya Coca. Let's Thank talk about you. sa imong very timely, creative o fashionable nga mga clothes nga gihimo unsay inspirasyon nimo luyo niini. So, the idea came up to me katong usa ka viral photo na ni-circulate online like months ago about sa usa ka doktora, naaan siya na si Lenny Robredo. And she was wearing this what she dubbed as bakuna blouse. And I thought na it was such a fun thing na to use fashion, during that time. And I thought that maybe I should like come up with a collection, surrounding vaccination kaya it was the time sa nagsugod ng mga pabakuna. Gawa sa inspirasyon doon na may mga interesting nga istorya nga nung nakauna man ka magbuhat og ingon ani nga mga designs o collection gyud. So, besides being a fashion designer, usapod ko ka medical technologist. And as a healthcare professional, I would want to help for the campaign para sa awareness sa atong mga Sugbuanon about sa vaccination kay napabay uban na mahaglok pa, na uban na gamay kay lang knowledge about it. So maybe sa pamaagi sa kining collection na maengganyo sila pa bakuna or mag-research or magpakonsulta silang doktor. How do you call this collection man, sir? The name of the collection is I called it the cold shoulder. So, di ba magpabakuna tao sa mamuipoy na bukton. So, it's a bit of like a wordplay sa kana. Og nindot gyud pud kaayo nga mao ni sulobon sa atong mga kababayen-an diha kung magpabakuna gyud sila kay sayon ra kaayo. Oo, so like the key thing sa kaning design is kanang make it like imong vaccination experience like very convenient for you and also sa imong healthcare professional para mas dali siya, mas komportable ka o kanang it's a fun way kanang murag you would feel like very fashionable, stylish on that day. Mas mo uplift imong mood. If you're going to suggest usa sa imong mga masterpieces kining bakuna ready nga clothes sa akong co-host diri sa programa Cecil Kibod Castro, unsa ba imong marekomendar? I would want her to wear ang katong one of my favorite looks sa collection, ang katong one-shouldered na terno kay I think with her line of work this would really suit her na kanang very polished and dignified and very Filipino na kuan. I think bagay kay niya. Kung kababayin-an ni sagad nimong target ani pero doon na ba kuno kay plano sa bakuna ready nga clothes pang pakalalakin-an sad? Kuan, I'm actually thinking about that kay ako I have yet to receive my vaccination, pa-register na ko, and then once I get my schedule, wala pa ko'y masulob. So I think I would start from designing for myself, and then after that I will look into designing for men's line, and maybe it would click sad. Let's talk about your personal life. Ano sa amang ka nagsugod o kahilig ining paghimo og maanindot nga mga clothes? So sa pagbata ko, hilig ko mga arts and crafts. So kanang mga naisalida sa TV about some very artsy. So ako mas na-interested kanang upcycling, recycling, and then kanang when I was in high school and college, I really enjoyed kanang dressing up for events and kanang makaagi ko ukay-ukayan. Fashion ang hisgutan, di gyud magpauwahi ang mga Pinoy, labi na mga Sugbuanon. Of course. Yes. Kumusta ang industriya rong panahon na sir nga nagka-pandemya? Well, it was tough patong mga bag-o lang jud nagsugod, mga first few months, probably like more than few months. Pero karon thank God na kanang nabalik-balik ng events and people are dressing up. Lastly, to cap this off, sa mga dunay pangandoy nga mamahimong fashion designer like you, unsay mahatag nimo nga mensahe kanila? So sa mga
especially sa mga kabatan-unan na ganahan mo take og fashion design sa kaning industriya, akong matambag lang jud kay kanang walk the talk, kanang take time, invest time in learning the skills. Kay being a fashion designer, it's more than like drawing and kanang sketching. You need to have like the technical skills, conceptualizing, styling, and those things are kanang makatuna na jud na. Thank you so much for joining us this morning. Paghatag og inspirasyon sa mga budding fashion designers po diha nga nagtan-aw nato. Makapuso, ipresentar ka nato sa iyang vaccine ready collection. Si Aya Coca, daghan kayong salamat for joining us. Dahang salamat, sir.